sa tibiyag. Mangmangag mo day jay nga uni ti motor. Ay na, apay, tulong nga kaya. Mangmangag ko Kano uray tag nga tirabi Pagunyan daday ta ang motor. Amom no apay. Tapay, Tapno ipasikat da, abaro day ta motor da. akin kuko aya. Da ister Kunang nadyak amo hulugan day ta motor da. Nangalaan da ngay iti hulugan. Patyanak manang, saan da mabayadan day ta? Makabulan laang guyudan da. Kasmet akadagiti dadto mga amok akalugaran tayo. Amaguyot ti motor da. Pangalaan da ngay mo't iti panghulog da. Awan mo't trabaho da nga agasawa. Kunablan asino da. Naglalastog da. Nay, awan mo't mangagkaon. Ipasikat da laang nga roday ta motor da. Hulogad to mo't laang. Nay, anyat orasan nilya. Agalas 12 apay aya. Ay inakaglutaw. Pangal daw magaya man. Manang. At nabawang mo dita. Pabuludan nakman pay laang. Panggisak lang ije karne asidaan may. Ayun mabit lang tainak mangala. Nayunam mo tin iti sibuyas Sibuyas pay? Pati paminta kan suka. Na! Ay nalakay, nakalibri akmanen iti Ricardo. Kompleto da ito'y. Adda ka bawang, sibuyas. Ay di ka lamabain. Day talag daw dawat ti paglaingam. Sika talaga ti kontrabida iti biyag ko. Dawat ka dagiti karuba. Ang pirpirjem met ida iti liklikudan da. Ay saan nakakasta? Anyasan? Sino man na nakaruba, tinapan mo inis istorya, Simrak ka din ni Junior iti trabaho na. Katitay pa Apay di mo nanggag di motor. Ay, nadisturbo man nga rudan adag iti kaaruba. Addan tumanen agreklamo. Bayam dagita arumaniklamo. Maumadan tulat ta ka day. Ay, kita ni Nelia. Lumabas lang dito balay kastalaunay ti panagtalyaw na. Anyaman nga tanti sisiiman na. Panagkunam agsisim? Ay, kastamot day tao. Aday talag sisim ti aramidan na. Kumarister! Ay ayaban na ka. Ay, anyaman nga tan ayati bagan. Inkasangwan ata mga noaddan tumanan maibagana no di mo sangwan. Sapay nakita na kan. Ay, kumari Nelia. Anya nga iti madamag. Mare. Amom ka din ni Manang pasita. Apay aya. Malagip mo, idi piyesta tinatay. Ay di napalabas atawan. Wano, kadagito'y laang. Kadagito'y laang. Binulod na dya igad, May. Aging gaita, saan na pa'y laang ana isubsublay sika? Day, nalipatan na siguro Anya nalipatan na. Ti kunam, tinagikwanan Ay, kating kaalaan di talaang matibalay da. Mabainak. Namumot kanyakon, managbabainak no kakastabang banag. Kasta namod nga main. Nausum nga agbulaw, ngam di namot amot isublay. Ay, nakabawan na siguro nga isublay, tay binulod na. Mare. Ada ka di kwartam dita. Bumulod man pa'y laang. Uray 5 gasot laang. Emergency. Kasapulak unay. Ay, lakay. Ay, adan igatang ta iti panglauya. Nangalam iti kwarta nga ipagpakitam. Sinigir ko di ka aruba nakautang kanyak. Ada nakautang kan ka? Kawan. 500 dya inutang na kanyak. Mautangan da ka ayamay. Ket no permiti imot mau. Takot gumatang unta na mabisina ko kumaitan. Di nakguyodan Ingkakit paandaran nandiyan motor mo. Pinautangan ni Nelia. Wala, tapnaawan makunkunahan na. Nasingpet day jay no adda kasapulan na. Agam no naala ng tikayat na.
Pero dyan na kanton iti sa bali at tao. Ay, bareng amonan to na ate agbain. Ibagam ko mga awang kwartam. Bay amon, ta 500 laeng moit. Ay, kinisaya man ang jur ornungan ta pag-birth dyan ni Junior. Sa nabali ko naklang aruden, 500 laeng moit. Tantandaan na, kada sweldo na, mangmangtad ka iti kwarta tapno ada pagsagana na intun birthday na. Ano tinawis ko ababarkada kinton birthday? Nangag mo, bakit? Ay, anak, di ka unay agay-ayab iti kakaduam. Ay, katno nagado dagiti kaaruba tayo nga umay. Nayunan yung matan na di pag-birthday hak. Kung naktubat kan ka ngayon, inutom at akiskisayan. Kinisayam, nanang. Ay, patpatyamat ni tatang mo. Ay, kinisayak ayamay. Ay, agpudo ka man. Ay, kuha. Ay, 500 laeng moit. Tamaasyanak ka ni Antim Anelia. Emergency ka no, ti pangusaran na iti binulod na. Pinautangan pa'y laan. Katno ko na perperdyan nakakadagiti ka aruba. Ay, Day tangarod kat ti kunak. Jack ammo ka ni nanang mo. Nasingpet unay kadagiti ka aruba. Ay, nabsugak lakay. Agasam tinakan maw. Nakamanu ka plato ti inapaw. Kastoyak nga ron no naimas ti sidaan. Ang laglagi pa nga inutang mo, jay pinaggatang mo iti lauya. Malipatan tumot lang ni Esther dayta. 500 laang mat. Kaya't mo asawa, nawan planom amang bayad. Agpalpaak man pay. Sikan ti agin naw lakay. Sa anak ang makatakder, gapo iti busog ko. Apay dayta damara, nga aramiden da dita balay da Esther. Apay, di mo amaw. Kano ag-birthday ka nun ni Junior da. Ay, ag-birthday? Kano kunada ang lukulukuday jay nga anak da. Kasano nga ibagam alukulukaw kada kano matrabaho na. Kano kunada nga aglaklako pa'y kano iti drugs. Ay saan mo man nga ibagbaga ti kasta, nawan pamanagnak mo. Ne, apay asaan? Amo manang, sa anak ang maputang amang ibutaktak iti kinapudno. Kasano an ay bagam nga aglaklako ni Junior iti druga. Kadanto pa'y baro ang motor da. Kunak man nuhul-hulugan da dayta. Si kaamis mo tinangibaga. Ayun anya. Ay kunada nga isutus-usaran na nga aglako iti drugs. Ay susapay ulitin naman nun. Ang mga nuad na makangagkan ka. Sa anak ang maputang kunak tumaut. Di oray man mangagda. Kahit anya nga'y, mapankantaw inton birthday ni Junior. Ni ibagak ka nila kay kuno kayat na. Ang moment nila kay ko, saan abasta-basta. Paray! Apay paray. Mabalin na buludak di silyasyo. Ay katuan na paray. Ag-birthday nga ni Junior inton bigat. Umay kayo to akin ni kumari nilya. Ay na, ibagakin ko na. Mabitlaeng tayo nakalain ti silyasay. Papanam. Mapan ko nga rod alain tayo silyasay. Bulodin Ay ka saan mo nga ipabulod? Kimbaga ako nga ipabulod ko. Ibagam nga awan. Napukaw, kasjay. Awan ba't ti mangusar? Tadamot iti likod ti balay. Ay saan mo nga ipabulod kunak? Jak kayat apabuludan na kita at tao. Ay, unay kalakit din aya. Paray. Awan ka no di silyasim eh. Pasinsya ka na. Awan, pare? Binulod di kabagyan ka no ni bakit ngam sanda pa ngayon sumlay. Ay, mala, sana balay. Inak bumulot iti sa balay. Pasinsya ka na, paray. Awan na nyaman na, pare. Inton bigat, umay kayo ka ni bakit mo, Anya nga oras, paray. Basta umay kayo ito na masapat, agmalmalamit. Kita amdag ito'y akaruba. Kas dala mapisbisinan. Kaya mapanda nga rod maki-birthday kini Junior.
Itay ko pa idakit kitaan manipod dito'y tawa. Nagsapadalakit din amapan maki-birthday. Agmalmalem ka no nga ruti selebrasyon. Adapay nakaigam iti supot. Kat mapantamutin Nagkuna amapan ka. Inimbitaran nak ni kumpare. Saan ka amapan? Ibagada ang mabisbisinan ka no kasta. Mapanak, uraan niya pa iti bagbagam. Inakaon. Natanapan lata. Hoy, di ka lang mabaeng. Agsubli ka! Ay, wisit dagito'y akaruba. Makarengreng ti panagkakantada. Silang met nga road. Ay, ipabarangay ko dagito'y akakaaruba. Ibak ang sabi mo'y Na- binata ka. Ninsamot lakay ko diyagkan kanta. Nakita man. sabit at Di- malaya. Isungag pa iso. Ay mangibaba inti salbag. Nabartag samot nga men. Iso ang nagturad nga agkanta. Ay, Intan ang maki-birthday kin ni Junior. mapad ka mo't manang. Kami nakaaruba. Mapan, jaki di mapanan. Apay si ka, saan ka mapan? Nambarak ko ma. Umay ka kiday, tamapan mo anawaan nila kay mga kanta. Ay, sanan. Umay ka, tada ka no sagan na dadakkel alityawn. Mangisuputak, iso akita to suput ka, Litsun ko na manang. Wen, iso nga umay kan. Agidan tantada kadwak asumungan. Mangibabain ka. Intan, agawid tan. Apay, pagawid na ka Agawid tan, kunak. Nay, anya day ta igamungay. Litsun day toy. Insupot ko, tayawid ka. May kalangarudan nakipangan. Mangyawid ka pa ite litsound. Sapay nagkataw. Intan tanay, ang mga no ada makakita kanya. Kad kaasi ak anang ilibas iti da iti alitsaw. Ay na, agyaman na ka, manang, taimay kayo ka ni Nelia. Berbero kag nga rod ni Nelia. Ngam awan mutang. Nagawid sa mutang. Ay, itay dapay anak kaawid ka nila kay na Nabartak ngamin nila kay na, iso nga inyawid na. Ay, tadadagdagulit nila kay na numabartag. Ay, Esther, adaman damagakan ka. Anya day ta, manang. Anya ti trabaho ni Junior. Mekaniko, ijay ili. Inserek man ni uncle na. Ay, sabali mo nga minti istorya ni Nelia. Ay, sabali at alaga ti ugali ni Nelia. No siyak ti kasangsango na, sikatis istoryaan na, manang. Ay siguro, no sikamat ti kasangsango na, siyak matis istoryaan na kan ka. Ay, pudno day ta, Esther. Tila maibagbaga na. Inton kuan, bumulo din iti kumkumpurmay. Ay, correct, manang. Ket no idi bimulod kanyak iti kwarta, sikatis istoryaan na. Saan mo kanunga mo ti agisubli iti binulod mo? Kita man day ta nga ugali day dya babae. Kanayon na nga istoryahan ti kaaruba na. Ngam no adda agpakan, isumot ti kang runaan amapan. Wood nga rod Ay, talagang adda dagiti kakasta at tao. Ay, makaumadan at talaga. Ay, aguray man. Nay. Apay nakabanikas ka di taruangan. Saan ka ang makibiyang? Takayat ko abugawan dagita akaaruba. Ay, di mo man nararamidin ti kasta. Di ka lang mabaid. Kagapgapom lang anapan nakipangan ni di kalman. Tabert din ni Junior. Gaputan na panak nakipangan? Sana ko na mabali ni agungan? Makarengreng damot nga man. Nagisupot ka pa iti nagadwalitson. Kita, kunam no asino kang agong ungay. Ay, di nakman lakdad na Ay, nagalas ti ugalim. Isarting munday tang aramid mo. Tas ka talaga ti kontrabida dito'y alugar. Abay, di mo amo akagurgura da ka dagiti karuba. Oy, denggam da ito'y Agbalin ka na saya at iti karubam. Tapno mayat mo iti pakasarsaritaam. Ay na, nagado ti istorya may papanken ka. Jaklag sasaw ide.
Angam ita, nasken na maamuam tipudno. Agbain kamay! Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Ana daw iti pagsasao ako na. Agbalin ka anasaya at iti kaarubam. Tapno mayat met ti pakasarsaritam. Tampok dito'y programa tayo. Kus talatibiyag. Jonah, agre-ring dyan cellphone mo. Sumpatan pa lang, manang. Ay, jack mo ako dyan cellphone mo. High-tech mat ngamin. Umaya ko. Sino nga min ayo day umawawag? Hello? Hello, Garlalo. Sino day toy? Anya ka matan? Apay, dinilit mo dyan number ko dita cellphone mo. Gumurak man kan ka. Ni ka di Freddy day toy? Hay, ni Freda day toy. Saan ani Freddy? Kagat-gatang ko nga min day to'y cellphone ko. Iso po kaw amin dagiti contacts ko. Ay, baro day ta cellphone mo? Una, di baro ang model. Makapaapal ka man. Manuti presyon na, kanang gatangam. Ay, kaya't kumatikas ta cellphone. Nangina ato'y cellphone ko. Apay, ada kwarta. Ay, nagrigatan ayat ti agtalon. Makabannog. Ay namanong, trabaho kan tumat ngamin at trabaho. No kasto ang nagpudot ti panawan. Agi na nakamat Katanya ngay ti aramidak dito'y balay no aginanaak. Di agtugaw. Wano, agindayon ka dita sirok ti mangga, ta presko. Ay, jakla ugali ti agtugtugaw nga awan aramiden na. Di, agsilpon ka manong. Awan asem ko kadagita a gadget. Ay namanong, nakitamla ko madyabaro a cellphone ni Jonah. Ay na, nagmayat. High-tech kan high-end ka no, kunana. Adda manan baro a cellphone na? Diyak man amukan kwa na. Binulan samat abaro ti cellphone na. Gatang agatang iti cellphone na. Di mat mangtad iti igatang iti uray sa nga kilo kumaabagas. Day tangarod kat manong. Gadget ti papapanan ti sweldo na. Ibagak tuman nga agurnaw. Agurnong ka, Juna. Nyamot ni Manungan. Nagado nga ibagam, day tapay. Aglisi ka man kit didita. Tani, ag-selfie Day tala ang gadget ti pakaibusan ti sweldom. Ay namanong, sweldok ti igat-gatang ko. Saan ko adaw-dawatin kada kayo? Ibagbagak laang agurnong ka. Kasanungay no... Hello? Ay, uwan. Sige. Ita ka man laangan. Urayin na. Cellphone ka la cellphone. Ay na, nasayahat mo tapi manawin di kontrabida. Kas di laang matkit. No di mo kaya ti kasarsaritam. Manglimlimo kang adda kasarsaritam kampay idi ti cellphone. Pumanaw adagos. Ay, ituloy ko ket di ag selfie. Manang, anya ti aramidin ni Jonah? Oh, apay aya. Isunsamod di ada ijay tuktuk ti dakkel abato ijay turod. Anya? Dayjay Ay sus! Ay, delikado ijay! Ay, numatinag! Ay, nagngato ati pakatinagan na! Agpicture ijay nga agmay-maysa. Ay, una yan, dadya kapsat ko. Ay, ingka man anawaan ading ko. Ay, total, agayam kayo man! Anya ti pukpukaw mo? Una, bumaba ka, tama nga numatinag ka. Apay, nalipata mo, dyan natinag ditaan ni Mang Gusteng. Nabartek dayjay. Nagtulit-tulit aging ka ijay baba. Sa anak mat anabartek. Anya ayang amin ti araramidam di tatuktuk ti bato. Ag-selfie nga raw, takabarbaro day ti cellphone ko. O sige, picturean kan. Tap numalpasan kat bumabatan. Matinag mo tupay day ti cellphone ko. Sapay nagnina.
Sa bagay, dipindot pa lang na ito yung cellphone ko. Saan la di pindot At dapay galot na nangisit alastiko. Itatang kumot ngamin. Natinag na. Isuan na bitak. Ang mabalin pa imot apag-teksan. Nalagdapay mo't kitdi Bumaba kayo dito! Oh, ni manong mo. Pukpuk kawandatan. Bumabatan. Ni manong ko talaga. Kontrabida. Numatinag kayo ije tok-tok ti bato. Panagkunayo. Agbiag kayo pa'y. Uy, Jonah. Dangdanggam ka dit ibagpaga ni manong mo? Ala daktuman kit di dayjay abato. Tapno awan ti mapmapan ag selfie. Ay namanong, di mo nga minamo ti uso kay. Uso? Numatay ka mat? Ay, hello! Uwan, o sige. Na. Kita am ti ugali na. Pimanawarn. Saan mo't anagring jay cellphone na, manong? Kas jay sa ti high-tech ako nada. Jonah, ay na. Nagadulakid din ipopost mo a picture mo? Makikita mo't gayam. Di ka pa'y aglike. Umapalak ngamin. Nagmayat day ta kameram. Siyempre, kastala ti biyag. No napintas ti cellphone mo, napintas mo ti kamera na. Isu nga rod ti kunak. Aywan, mano aya ngamin day ta. Ay basta, nangina. Sa bagay, nangina a talaga ti kasta a cellphone. Kabailam agatangan. Mas daawak laang, agpadpada talaang mat iti sweldo. Ngam, nakagatang ka iti kasta kangin a cellphone. Anya nga'y kumatipakas dawam. Nangalaam iti kwartam a pinanggatang mo. Ay basta, secret nga raw. Manang, adda ka din ni Jonah? Adda iti balay, apay aya. Bisin samot. Ay, pakabisian na ko ma. Saan tupay ang nakalaba? Busy nga agsilsilpon iso. Ay, kasta ka di? Ay, wan. Ay, dinan masango nga aramidan dagiti trabaho na iti balay. Saan na makawalis iti arubayan? Kita ma, nagado ti agkaiwara abulong. Wan nga rod, manang. Ay, jakmot nga rod masango. Tagaw awira kiti anak ko. Mapan ko man lakasarita ni Jonah, manang. O sige, ibagam man kit de, taaglinis. Neng, sika magayam, friend. Italaan adlaw nak? Itahayak pa'y anak katugaw ditoy. Kasta aya. Busy ka mo't nga may nga agsil-cellphone. Ay, kastala ti biyag friend. Sikaman mo ti high-tech ti cellphone na. Aywan gayam. Kung ni manang mo, nga aglinis ka kano ditoy. Aywan anya. Ay, adupay gayam ti lalaba. Agmalmalam kan samot nga min nga agsil-cellphone. Ay, sika nga'y nakalabakan. Wala. Mabalin ayamot arumwarak. Nujak pa'y nalpas dagiti trabaho. Ay, biyag aya. Aginat-inat ka pa'y lang dita. Tumakder kan, tagtrabaho kan. Ay, una yan abanog ko ang nagkapoy dya bangkag. Ay, mabisinak paikit din. Jonah! Jonah! Ay na, manong, awan ni Jonah. Ne, napanan namanan aya. Napan ka naman ang nag-selfie Ije manan ayan ti dakkel abataw. Ay, jakam mo. Ay, nakaluto ka din. Siyak tinagluto, manong. Ta idinalpas ang naglaba. Pimanaw mo ten adagos day dya. Jonah! Hay! Na yan day dya akabsat ta. Ay na, nagmayat a talaga day ta cellphone mo, Jonah. Aging gaita, umapapalak pa'y laang. Ay na, ado ti umapapalakas kan ka. Adda manan day to'y abumbay. Ayan na. Day tao, nakamotor, agsubli-subli ditoy. Ha? Ay sus, ibagam nga awanak no may agdamag. Ha? Apay,
Sika aya ti kasapulan na. Ah? Ay, basta. Ibagam nga awana. Apay nga aglamlamang kamatan. Ay no, di ka kam-kamalay. Ibagam nga awana. Wanan! Wan! Dito trabaho, Juna. Baka ibang June ang sinasabi mo, ma'am. Maliit na babae, maitim, pangu ilong, kulot buhok. Siya yun, di ba? Ang June na namin dito'y matangkad at mapudaw at matangos ang ilong at straight ang buhok. Ha? Dito naman sabi niya opisina niya. Ay, ibang June na yan, madam. Saan ko hanapin yung Juna na yun? Bakit ba? Bakit mo hinahanap si Juna? May utang sa akin. Ha? May utang siya sa'yo? Magkano ang utang niya sa'yo, madam? Cellphone, utang niya sa akin. Ano? Yung mahal cellphone niya, utang yun. Anyamot da dya Bombayon. Inaramid naklauna yun anaalas a tao. Kasanumat nga men, adda utang mo kan kuana. Uy, di mo ibagbaga iti sa bali ha. Utang matgayam det ipalpalastog mo a cellphone mo. Na, taulitin na pailaan mo. Imbag kumamat no bayadam. Awan nga rin pagbayad ka. Ay, subli-sublian na kadayjay nga umay singiran. Ilang mga ka, nagado a paglumangan. Ay, Juna, tilan tumat nga min ar-aramidam. Ni, adamot si Mardang a motorsiklo dito'y batog ti balay. Pwede magtanong? Bakit po? Hinahanap ko si Jonah. Dito daw nakatira. Ah, best friend ko yun. Yung maliit? Oo, maitim. Pangu ang ilong. Ay, huwag ka namang ganyan, ma'am. Masyado mo namang minamaliit yung kaibigan ko. Saan yung bahay niya? Yun oh. Asan? Yun, yung nasa dulo. Ah, yung marami halaman? Opo, yun. Sige. Salamat. Manong, dito'y kan ruwar amangan. Napres-pres ko dito'y. Anyang amin ayaday ta si daan. Dinengdeng, kalutluto, iso ana po doon. Sige. Dito yakon ruwar amangan. Ne. Ne, adda Bombay. Ne. Awan mat utang ko iti Bombay. Ne. Ne. Manong, umayan dito'y ayanta. Ay, kasaritan man. Ibagam asaan ta nga umutang. Narigat ti adda utang na. Sige Manong, takasaritak. Ay, ano pong kailangan nyo, ma'am? Ako singil. Ha? Wala naman kaming utang Kapatid mo si Jonah. Ay, oo, ma'am. Bunso namin. Malaki utang niya sa akin. Ay, kami nga, walang utang. Siya, meron? Yung cellphone niya, utang niya. Tinataguan ako. Ha? Ay, ano kasi, madam? Anya ka Ay. na jay, ading. Ay, kwa Manong, ni kano Jonah, ada utang na. Kat cellphone ti utang na. Pangalaan na nga iti pagbayad na. Ipalawag mo iti dayta Bombay. Sige Manong, angam, kasanungay nga ipalawag ko. Nasaya at tanagawid kan, Jonah. Talaga pinadpadaanan ka kat. Ne, apay-api nagpadaanan na. Wan taadda Bombay nga agdamdamag kan kay tay. Insurok ati balayo. Gaya mo dayjay? Anya, Jakam mo, no asino kadamanang mo, wano ni manong mo, tinadanon na iji balayo. hala. Oh, apay akan lahat ang nagdanag ka. Ay na, friend, ilamang na. Apay, Sigurado nga tandak damanong kan manang kaw. Dakkel nga minti utang ko iti day kaya Bombay. Pangalaam ngay ita iti pagbayad mo iti dayjay a Bombay, ha?
Gasam tingin na natin nalam a cellphone? 65,000 pesos? Kundi pa sikat ka, utang mat gayam. Manong. Aguray ka pa'y manong tasyak pa'y tiagungad. Check mampay, ado ti kayat ko ngay baga. Siyak pa'y, tatalagang agburburak ti darak iti daytoy a babae. Ha? Sikaman langan. Jonah, apay ang masapul nga agutang ka iti kastek Aguray ka man. Siyak ti rumbang amang ibaga iti dayta. Mang panunot ka mat iti sa baling ay baga, manong. Aguray kayo! Da kayo man lang ang tiyaga pa! Agtugaw ka dita, Juna. Denggam dagiti ibaga may kankakin ni manang mo. Ay na, ang sinublat kayo lakit din amang banbanikas kanyak. Sayo itudo-tudo to'y rupa. Rombang laang daytakan ka, Jonah. Tapno maamwam, asaan anasaya at tinaparam mag-atao. Laglagi pong ti pagsasaw ako nada, Di mo ipasikat tinangina agamit mo, no awan tumot lati pagbayad mo. Hayte. Simadot ka pa yun, gapo iti dayta gadget mo. Nga inut-utang mo matgayam. Iso arumbang nga agpanunot ka, Jonah. Di ka umutang, iti di mo matkabailan abayadan. Naawatam? Titan gagayam, tinaggipusan, ti pakasaritan tayo ita. Ana daw iti pagsasao ako nana. Di ka umutang, iti di mo matkabailan abayadan. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Naimbag abigat mo, ante. Napay, Papaitod ni nanang daytoy kamote. apay amang tag. Kat, kastala tibiyaga, ante. No adda, agparaman ka. Na. Kagudwat sa kumot dayta. Nagadawn. Para kada kayo kano dayta, ante. Ha? Ananuak nga iti kamutay. Ha? Anya nga iti pangusarak dita kamutay. Ay nasanak amang mga niti kasta. Para lang iti baboy dagita. Apay jay nakasako akamote ijay ridaw bakal. Nintad dagiti karuba. Asino akaruba? Ay kat na kumaripitra. Akan parean daw. Katapay nga raw nga da ijay ayan ti ridaw. Ay jak nga rod mabagkat. Ang mga no plano manan nga ibelang. Sayang mat. Ay kano jak magustuhan. Akan talaga nga ibon lang ka. Unay kamatang. Sika lang arudan ti ikanda. Ay nalakay. Mabigbig-big ti pamilya tayo. Saan tayo basta-basta? Ikikanda ki din, iti basta-basta laang. Kita umanday ta nakasabit a medalya kon plakay dita. Dagita na, Pinakman labag ka tinjay kamotay. Tapno mangiling taka iti kanan tayaw. Rabanan tayo man nga ro, day ta intenda ka mo te. Ay, nagsangmitan. Anya ti makunam, GR. Nasamit ah. Sakman mo timang raman. Mayat sa no adda partner na native akapay. Ay kaya mangluto ka tatang. Sige man nga raw. Pwa! Anya mo day tuntedan? Apay ang bakit? Binalitungog mo. Saan mo jekin nan kaw? Si kang IGR. Saan mo tatang? Apay ani nanang ket ibaga na binalitungag. Talaga mo't binalitungag. Kitain nyo na, inay. Pat yamat day ta ananang mau. Tatang, suruan nak mga agaram. Agaraw. Iti day ta nga edad mau. Di mo pa'y amo ti agaraw. 20 kon. Ngumjak pa napadasan ti nagka-girlfriend ako nada. Mabuto nga Mike. Siyak nga mite ko nada NGSB. Anya day ta? No GF since birth. Ay nagkapoy kan baraw. Di naklatultuladan. Nga idi baruak pa ay. Adaw, ti girlfriend ko. Jak man amaw. Tanong masidagak iti balasang katag nervyosa ka. Ay, awan mo na baraw. Nakapoy ka. Kasano ka nga'y ang makaasawa? Isong arot asurwan dak. Sino ngamin ay ati planong nga arman? Ni Vicky. Ni Vicky. Jay karo ba tayo, anars? Uwan ko matatang.
Ah! Isugayam ti kurso na, Adam. Uwan tatang. Asko. Kastoy na iti aramidam. Manulang! Nimot nanang mau di mga ayab kanyak. Saan tatang? Alaki din suruan na kon. Kastoy na, oh. Manuling ko na! Tulang kaya! Apay ayang amain! At da pagsarsaritaan mi ka ni GR. Ayaw may kaditaw! Ganos home! Palpasak pa'y ati ibagbagakan kwa na. Ay di mo urayan ngagbilang aksi ka manurain! Umayon! Apay ayang ayab kang ayab. Ala, agtugaw ka dito abay ka. Pagtugawan nakmanang di taabay mau. Apay, di mo kaya takabay nak, gaputaba ka takaw na. Agat taba ko ngamin tisang aw mo. Apay ngamin ayang agmuskada ka. Ay, basta agtugaw ka. Apay ayang agong ungat ka. Nangag ko nga ro, tinagsarita nyo kini JR. Kunak man no agbuy-buya ka ititibe. Nangagaw, akayat nang arman ni Vicky. Ah, uwan nga rod bakit? Kursunada na matgayam ni Vicky. Sa bagay, mayat. Tasaanan nga umadayaw. Agkakaaroba tayo nga aga-abalayat. Ay, jak kayat. Anya, apay adi mo kayat? Jak kayat nga agbalin nga abalayan dagita tattaaw. Sa apay, anya ti di mo pangayatan kadakwada. Ay, ado ti rason no apay jak kayat ida. Ha? Mama dala mama. Day talaang. Kanjay intada ka mo tay. Binalitungag. Ha? Datayaw, ang mabig-big-big a pamilya. Ikandalang iti binalitungag a kamutay. Ay, di mo biyangan ti desisyon ni GR, bakit? No ni Vicky ti kayat na, bayam laang. Kamuti laang ti kanuntayaw. Iso umata talaga tinakaerwaman tayo akanan. Basit lang ti kanak, tagdaydaya ta. Ay, da kayo mangmangtag iti binalitungag a kamutay. Ay, dya ipukpukaw na dya karuba tayaw. Duggan nyo ang nalaeng. Ay na. Masapol pa'y ay adang ganyo na laeng. Nangag ko, jay ka no binalitong akamute. Ah, Ha, day, tay intad tayon samot, day jay. laki di ah. Apay, binalitong ay jay intad tayo? Ay, di ko nakat saan mat. Mayat mat day di kan kanan tayaw. Uwan nga rod. Naimas mo. Apay ngay. Ay. Babain na tayo ni Marisabel. Ay, wan nga raw. Kababainan kadagiti karuba. Nagmalas mo tayo. Mukha ano pa yung mga ni Vicky di balay, nagpukpuk ka mo ni Nanang. Uwan nga raw, barawk. Dahil dyan ni Vicky, oh. Aguro-ura iti pagluganan na. Mapan siguro agjutin ni di ospital. Ay katingkan Anyang iti aramidag. adamat motor mo. Ilugan mo na, taitulod mo iti ospital. Mabainak. Kas di mo tinarami ni Nanang. Ay, Jackman amo ni nanang mo. No apay akas jay na. Ay na. Sapay sang kaulit na nga ibaga. Sana basta-basta ti pamilya tayo. Di adal kayo. Nagalas mo ti kas jay. Ne. Adan na para ni Vicky at tricycle. Awanay. Mapanay. Mamatan ni Garden bakit? Wan lakay. Jay balon tangay, inalam ka din. Anda dito'y bag. Dito yan likaw, di pagnaanta. Apay ngay. Adayo dita ah. Ay, kaya't mo nga raw, di lumabas di tasangwanan ti balay, dagita akarobam. Ay, sana, Jack kaya. Ay, pagsasawan na kantumanan. Ay, saan tayo lako mga ikan idin iti kamutay. Nagbabawi ak nga raw, anang tad iti kamuti kadakwada. Huwag nga ron. Adama gayam sana nasaya ta may bagpagada. Baknang dangamen, iso akastada. Adumot yam amo tayo abak nang ditang saan matakasta ti ugali da. Ngam apay akasta dagita a pamilya. Bakit?
Apay nga ibababam dagita medalya dita anaawat mao. Ay, kat punasa ka. Linisak, tadyak kayat anatapok da. Nagmayat man no kasta ti Aramida ang bakit. Punasak nga rod, tadyak kayat anatapok dagiti gamit ko. Sana kasken ka. Kawan pa'y amumot, di mo pa'y amumot apunasan dagiti gamit mo. Ammom bakit. Day taugalim tinasken alinisam. Anya! Iso tinasken alinisam. Saan kita dagita amidalyam? Tapay! Anya kung mati problemam iti ugalay ka, ah? Di mo amaw. Kunamatlan asino ka kasayatan launay? Baliwam taugalim anagmaday. Naglaing ka amang tagibasit iti padam ataaw. Ta sino kung mati tinagibasit ka, ah? Dagita karu batayaw. Inikanda ka lang ruden iti kanam. Ibagampay ang nabalitungag. Di ka katagyaman ta inikanda ka uray no kasta ka. Agtaldakan! Ibarsak kunto pa'y dahito igam ko amidalyakan ka! Adda ka mat dito'y ruar, GR. Tatang, Tantan awam mat day tabalay da BK. kaano nga ta may bagak tirek na ka ni Vicky? Adda na panunod ka. Anya day ta? Mayat gayam dayto'y napanunod ka. Sigurado. Maaram mo ni VK. Ibagayo nga ro din ati Aramida. Inton bigat. Agmalmalam nga awan dito'y balay ni Nanang Mau. Kastaya? Agsakitak inton bigat. Kat ayabam ni VK. Ha? Agsakit? Vicky, naawan sarak mo ita. Dito'y kalaang balay. Nanang, aglinisak dito'y balay. Mapan kami ije garden ka ni tatang mo. Agluto kanton anak ko, Jay manok tilutuam. Sige nanang, isarunok ton je balon nyo. Mabalin ka di at tulungan nak. Apay akas na tilaham. Agner-nervyos kan samo, JR. Ni tatang ko. Ha? Apay ni tatang mo? Umay mo man kita ni Jibalay. Sige nga Rod, mapantan. Awan mo't gorigor ni tatang mo. Normal mo't tibipin na. Uray jay pitik ti puso na. Mayat-mat. Tatang, anya ti marikrik nam? Dayto'y barukong ko. Medyo nadagsan. Tinasayaat, ipantayo ni di ospital ni tatang mo. Tatang, Jak kayat ije ospital. di namat kayat. Di kayat ka. Bantayan daklaang. Ha? Ay, nangagbaw. Naskan nga ipanda kay di ospital, tata. Malakit din. Mapan kayo kit di agmerienda. Ha? Agmerienda? Ala, umay kan Vicky. Tungpalan tati kayat ni tatang. Amangan no maatake. No di ta tungpalan. Pasensya ka ni timpok-pukaw ni nanang ko. May pangabiti kamuti. Siyak ti rumbang nga agpasensya. Ta binalitong agsamat nga agpaiso di intad mi. San mat? Gaga nga iti kamuti. At dala ta mailaok ang nabalitungag. Mababay na unay kin kan Vicky. Anya? Love ka nga min unay. Ha? Ni nanang mo day ta sumungad. Agawid akon. Saan? Agkulding has takit eh. Ha? Anya? Taapay. Day! Anya ti kaya tasawon da ito, JR? Nanang, awan maaramida mon. Ginayat kamin kini Vicky. Anya? Ay ayatan mi ti maysa kan maysa. Anya ka niti pagbakam. Yun ay mat na nagasat mo, anak ko. Ay, nagado di tababay! Baknang dakan di adal dakas kada tayaw. Apay ada ito ipayakaro ba tayaw? Apay nga yanak ko, ay! Apay nga! Kunak man nagsaksakit ka. Apay amagmag na kamutan. Kunaklaang dayjay. Tapno umay dito'y balay ni VK. Anya? Among bakit? Swerte ka no ni Vicky ti agbalin ang manugang mau. Nurse ko naman.
Nukasta nga ag high blood ka, adda mga sikasukan ka. Kang runaan na, nasaya at ti ugali na. Kasta, ti kayat ko nga agbalin ang manugang. Ha? Among bakit, nasaya at da pamilya. Wen, purno as anda di adal. Angam sa anda amanang tagibasit akaskan ka. Tasika, nakababain ti ugalim. Nakababain ka talaga. Kwa, lakay. Kwa ngamin. Day, kwa ngamin. Katlagi pang ti pagsasao ako na bakit? Di ka mang pabain, tapnosan kanto ang nakababain. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka mang pabain, tapno saan kanto anak kababain. Tampok dito'y programa tayo. Kastala tibiyag! Para kanya kadidita merienda nga awit, ma'am. Excuse me. Sana para kan ka dito anya? Ni, aping amin nga ilabas-labas mo dito ayan ko. Kat, pangilabas ak kumangay. Para kan ni Pamela daytoy. Oh, friends kayon. Nabayag kami na friends. Sige ha, panawan kan. Pam! Oh, atoy meriendam. Ha? Apa niya yung katangan na? Si Kamat. Apay, dakas. Para kanya ka talaga daytoy? Apay, ay, akas lang dua-dua ka. Agyaman Jinky? Kanamon, tanapudot pay. Thank you Aw, sige. Panawan kan ha? Tamapanak matan, iti trabaho. Jinky, urayan nak inton pa nag-aawid Tamapan-tamanin agukay-ukay. Ni Pamela ti kaduak nga agawid ita. Ay na, itugot dakmatan Papanan nyo ka di aya. Itreat ko. Mas daawakan ka, Jinky. Apay ngayon ay sumatan ti kanayon mo nga ilibre. Kasta la ti biyag Adala ngamin kasapulakan kwa na. Anya ngay data. Oh, apay ngay bagakan ka. Oh, ne, aday tagaya man. Jinky, mapanta ka din? Wan, Pam. Umay kan. Mapantan iti ayan ti kotsek. Ijay ti pagluganan ta. Saan ka na din nagasi yung opisina yaw? Tako namat niya dapapanan nyo iti office mate mo. Anyat na ganan? Jinky, inawis na kamangan kami ijerwar. Iso pinagbigyakon Nay, itaman pa nga danangawis kan ka nga office mate mo. Kastala ti biyag makigayam kamot ngamin. Mas daawak nga rod. Nabayagan nga agkatrabahuan kami nga itaman lang nga inawis na. Nagluto akaw ni tikanan mi katagiti obeng baka. O sige, da kayo latan timangan. Agbuyak man pa iti TV. Ay katuwan Ag-relax kamot ita Amo ko, no anya day ta fill upam a form. Di mun ilamang kanya. Itay kakadipay, di ta malikudak. Katuan, busy ka nga agsursurat. Iso adinak nadlaw. Aglon ka niya. Kukwa? Manungay ti ilon mo. Secret kumatan Ibagamutin taglonak mo. Ay na, agtutulad ka man ako nakon. Sige plano ka talaga ti aglon. Ay, saan ka man makiin no na? Iyalaan nakmat iti form Numapan mo isubmit data form. Kat, asino kumangay ti co-maker mo? Awan pa'y. Ay, dayta ti ibagbagakan ka. Agloan ka? Gamawan mo't gayam co-maker mo? No asino ti co-maker mo? Isumutin ti aramidak a co-maker ko. Oh?
Agberok kamat iti sa bali. Ay naibagamutin ano asino. Uy, dakas ti agim imo. DJ, oh. Asino ay ti itudtudo day tasungom. Ay, apo. Nagkapsot kan ay makapick up. Ha? Ni Pamela? Katuan. Alala. Aglisi ka dito pag naak. Tainak ipaperma kan ni Pamela dayto eh. Pam! Uy, Jinky! Nagmayat mo tanday ta pa nag-isisam mo? Ay, pasensya kan disturbuan ka pa ilaang ha. Ay, wala. Anya da ito iyaw awat mo papeles. Ay, Pam, please, permaamutan Ay na, kasapulag ti kwarta. Agloan ka? Naamwa kiti paglawnan, mabalin nga ako maker ka. Ay, good payer ka kanong ngamin kat. Saan mat? Please, Pam. Permaam day ta, ha? Sublak into madamdama. Dubigat nga minan nga isubmit ko. Sige. Pirmaak. I know! I thank you, Pam! Inton madamdama. Siyak ti makaamoy ti pangaldaw mo. Ay na! Makapag-loan akon. Di mo man ipasipasikat kanyak dekta. Ay na! Isubmit kon. Kat maala ko na dagos ti loan ko. Pinirmaan ni Pamela? Katwan Pinirmaan na dagos. Anya? Anya ti makunam. Sige mga road. Isuman mo ti alaag ako maker ka. Umay kayaw, nag-meeting tayon. Ha? Adan ni manager? Itay pa nga gururay. Umay kayaw. Kasano nga tamat ang magayong ko day ang Pamela? Ay, kat. Gayamamat ano kaya't bunga agpako maker kan kwa na? Rinig-regaluam iti makmakan. Saan ka day? Wala. Mahilig ngamin iti makmakan kad. Kita amot ngamin ati pamagina. Naglukmag. Anya nga tamat ti itad ko kankwana. Tapno agtalog kanya. Ay, kat. Makamu kamutan Ay, gayam. Imawag dyan naglunak. Maala ko dyan loan ko. Ay, nagbiit matan. Siyempre ni ngamin Pamela ti co-maker ko. Good payer ngamin. Iso nga approve adagaw. Pare, dayto yan jay papaaramid mo kanyak a document. Nagbit analpas Basta si ka. Agyaman na ka, kumaray. Ay, gayam. Umayak to man pumasyari di balayaw. Nabayag kat adyak nakitkita ni kumparay. Good, umay kalata Kumusta nga di anak ko iti bunyag? Ay na, dakulan. Kolehyon inton umay atawan. Kasta ka day? Pare. Sige, umay kantulat ta pumasyari di balay. Maray. Gayam. At daman damagakan ka? Anya day ta, pare. Pudno ka de? Nagko-maker ka ni Jinky? Kasano anaamuam? Pagsarsaritaan da ka ni Marge. Nangagkaw. Diyak man amo. No apay asyak tinapili da pagpakomikeran. Idinto ta adumat tigagayam da. Agan-anad ka kadagita adwa, maray. Ha? Taapay, pare? Di mo ayan nadamag. Asaan napintas ti record da kadagiti naglulunan da. Anya? Maray. Isu nga agpanunot ka na imbag. Sakbay nga agpirma ka. Wow! Nagpintas mo tanday aritos mo, Maray. Siyempre katas ng loan ko naman. Ha? Dahil ta, tinangigatangam ijay linon mo. Ay, katanya pa ingay.
Amumot kanya kon. No adda makurso na daag. Gatang adagos. Nangina siguro day tanya. Ay talaga Ayun gayam. Apay ngay, adi mo inayaban ni Pamela. Tamangan tayo atalo dito'y kanteng. Apay lang nga ayabak. Naala kunti kay kayat ko kankwana. Ay na. Nagloko ka mutay. Di mo piksaan Tamangan no mangagna ka. Nalamangan tangarudan. Tani pa nagtratrabaho manin inton madamdama. Ayun na. Nabsugak itikin nan tayo di kantina. Uray siya ka. Marge, lumabas ta di tayan ni Pamela. Isumam, kat kasaritam. Apay. Adda ka sa pulam kankwana. Saan ka de? Apay, nalipata mo, ti panaglun mo. Ayun, anya. Sige. Hi, Pam! Kumusta? Hello? Pinansin ko, Naskan agay mong anaimbag. Makaamu ka, no di na kaya't apirmaan dyan mo. Si Kantupay, di mon pinanpansin. Panggapwak ko ma. Jakon ka sa pulan. Iso jakon pinansin. Italaang manan nga kita ta pare. Iso nga ginumtaman. Si kamot nga min pare, kanayon ka abisay. Ayong gayam, ni kumaring ay. Paglut-lut to, iti pulutan ta pare. Bakit? Naluto ka din ti pulutan, may. Umayan! Di anak ko nga itibunyag pare. At dapay lang yung eskwilaan, pare. Makitam taw, inton madamdama. Natay-tayag ng sikan. Atay tante pulutan, pare. Adto yan, ti pulutan nyo. Aha. Uy! Kilaw na talaga! Ado pa ijay, ibusin nyo dayta. Niya nga mare. Mayat mutlaang tipan na kailangan kang kandagati dua. Asino adwa, pare? Dagi jay dua nga office mates may babae. Kunamlan asino da? Nadlaw ko nga rod, ama diti ugali da. Talaga ama day. Naala dala ang tikayat da, sanda ko na pampansinon. Ngam ti parikot ko ita, ni Jinky. Siyak ti co-maker na. Saan samot tan nga agbaybayad? Lakay, isardang mo man dita naglaw na, mapanak agbayad. Ay katuan ba ka? Pambarak mo tan akitaan, no nagbayad mo lang ni Jinky. Day takot nga main, nagpirma ka atagos, di mo pa'y amo ti kinatao day di atao. Huwag nga rod. Ginayam nakmot ngamin idi. Jakmot impagaro, aday jay lagayam ti kayat na kanyak. Kasanon ngayon saan nagbayad? Ay mapirdin ati record mo. Sabali pa'y atao ti mang perdimot itinapintas a record ko. Leksyon kan day ta, bakit? Oray no amom jay tao. Saan ka basta-basta agtalag kwa na? Ay na, kasapulak at talaga ti aglawn. Na ospital ni tatang ko. Kasapulam at talaga ni Pamela. Good, sikan ako matagbalin ako maker ko. Ay, saan ang mabalin? Apay asan na mabalay? Basta saan ang mabalin, Marge? Saan ka kumamot akas taas, si ka Jinky? Si ka lang tinamnama tapno makapaglaw na. Ay, di mo man ipapilit. Ta saan nga rod ang mabalin? Asit gamaan ni Pamela. Apay ayaasan na mabalay. Ibagak madlangan tipod no. Jack ngamin nagbaybayad. Ha? Pulos asaan ka nagbaybayan? Pulos. As in. Jack pa'y nagbayad Tawan nga rod pagbayad ko. Ay, basta. Nila nga rod Pamela at tinamnama. Bakit? Alpasa ko na nagbuya iti bukseng. Umay ka, tasi ka man matagbuya iti drama. Ito pamlangan day talakay. Awan ganas kong agbuya. Ngay, pakay si stress sa maya.
Ni Jinky Saan mat gaya man nagbaybayad a pulos? Sapay nagdakkel agad to di inutang na. Ita, di na kan pampansinan. Wan nga rod, labas-labasan naklatan. Ay, talaga dakkel a problema da ita. Ay, inikandak lang nga rod iti paka-estresa. Anya day ta ipapaaramid mo ayang? Nay, apay nga agungot ka. Italaang mat nga agpaaramidakan ka. Ay na, jak kaya ti agaramid iti kakasta a paperwork. Ipaaramid mo iti sa balay. Kasla saan tayo nga agkaopisinaan no kasta. No adda paaramid yaw, aramidak matadagaws. Ngam no siyak ti agpaaramid, adu asa uyaw. Ay naawang nga rod oras kaw. Kita ang mandag iti papel dito'y sangok, nagadaw. Imbag pa ni Pamela, tasaan ang nareklamaw. Ay, hindi paramid kan ko na. Saan asyak ta talaga adyak kayat nga ramidin day ta? Apay nga men, anapan kapay lang ka ni Marge, kat amom lang arudan ti ugali na. Pinadas ko lang ang amaray. Takunak nagbalbaliwan. Siyak, amo kon ti ugali da dagita. Manipod ita, uray nagpakpakasi da kanyak. Diyakon kaya ta pagbigyan ti anyaman a paborakid daon da. Rombeng laeng. Ikakman mo't ida iti leksyon da. Pam! Ay na, Pam. Ay, bagay mo day ta outfit mo Agyaman nak. Oh, nalpasan ti trabaho yo. Break time, si Kam. Ay, umay kan Tama pa tayo ag merienda Jeruar. Da kami, ti mangitritkin ka. Adabalon ko ang merienda. Da kayo laangan. Ay, umay kamutan Pam. Agbabanding tayo atalo. Adda ka di manan kasapulan nyo kanyak? Ay, adda aya. Awan? Adaya? Kaya't milaang amakadwada ka? Adda manan aglon kada kayo? Sika siguro anya, Marge. Ha? Kuwa. Saan ako nga agpirma iti uray anyaman alon nyo? Tasika, Jinky. Uy, Jinky ka no. Dumdum nga ka. Uy, apay? Anya ti basol ko? Saan ka nagbaybayad iti loan mo? Naperdi akon iti kumpanya gapukan ka. Ngam ibagakkan ka. Dinak mamaysaan. Ay, kwa. Kat si kamat, Marge. Amok a planom ti aglon. Kat siyak manan ti kayat mo nga agco-maker. Ngam ladingitek. Saan akon nga agpirma pay? Basol mo da ito, Jinky. Sadak laam-am mo no da kasapulan nyo? Anya ang klase kayo agagayam? Pumanaw kayo dito Saan nyo asayangan ti oras ko? Kat tandaanan nyo tay pagsasao ako nana. Makigayam ka asan laeng ano adda kasapulam. Tapno iti sumaruno makagunod kan tulapta. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Makigayem ka asaan lang ano adda ka sa pulam. Tapno iti sumaruno makagunod kan tulata. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag!